Daniel 12. Ang anghel may padayon pag-ingon. Unya ni adtong panahon na mutungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga maoy tigpanalipod sa imong katawhan. Unya moabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad wala pagayod mahitabo apan ang tanan sa imong katawhan nga angalan gilista sa basahon sa Dios maluwas gikan niini. O daghan sa mga nangamatay nga atuan na sa lubnganan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalamon mosidlak sa mas kahayag sa kalangitan ug kadtong nakakabig ug daghan ngadto sa pagkamatarong mudan-ag hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Miingon siya kanako, apan ikaw Daniel, takupi ang basahon og silyuhi kini hangtod nga moabot na ang katapusan. Daghang tawo ang mag-usik sa ilang kahago sa pagsabot unsay nang hitabo. Unya mitan-aw ako ug nakita ko ang duha ka tawo nga nagbarog sa isig kadaplin sa suba. Ang usa kanila nangutana sa anghel nga nagbarog daplin sa ibabaw nga bahin sa suba. Kanus-a pa ba matapos kining kahibulungang butang nga akong nakita? Ang anghel mibayaw sa duha niya ka kamot ug nadungog ko nga nanumpa siya sa ngalan sa Dios nga walay katapusan. Nadungog ko siya nga miingon, tulo og tunga ka tuig mahitabo kining tanan inig hunong na sa paglutos sa katawhan sa Dios. Nadungog ko ang iyang gisulti apan wala ako makatugkad sa gipasabot niini. Busa miingon ako, unya unsa may sangputana niining mga butanga? Mitubag siya, lakaw na Daniel kay magpabilin nga tinaguan ang kahulugan sa maong mga pulong hangtod nga moabot na ang katapusan. Daghan ang magputli sa ilang kaugalingon ug mahimos silang hinlo. Dili makasabot niini ang mga dautan ug magpadayon sila sa ilang pagkadautan apan ang mga maalamon makasabot niini. Ug sukad sa panahon nga hunungon ang inadlawng halad nga sunugon og ipahimutang ang makalilisang nga talan-awon. May 1,290 ka adlaw ang mulabay. Bulahan ang nagpabiling matinud-anon hangtod nga mahuman ang 1,335 ka adlaw. Ug ikaw Daniel, padayon na ang imong pagkamatinud-anon hangtod sa katapusan. Unya mamatay ka, apan mobangon aron pagdawat sa gitagana, alang kanimo inig-abot na sa katapusan.